di malas may nga tawa. Naunsa ka niya, Iska? Gisapot ka man, God. Da, kinsa may di sa puto ni numero nga akong gipatlan ni Edgardo. Nga out of 3 digits, anto nga naman siya miigo. Sos ni mo, Iska. Kung ka na pangimon to nga, mo'y diri sa kuntumoy. Pertig yun ang tangigoa. Unsa kay perti igo ah? Wa ka mauwaw nga perti naman na luya ha? Mag-isod na magani ka bisa kay Sara. Tay, tay. Ano ba na kung sa may inyong leksyon karon? Napoy homework, tay. Sa English ang nag-uol, tay. Ay kasayo, nag-uulsan. Di ka kamao, tay. English nag-uol ba? Ya, nag-uulsan. Mulok man di ay ka, tay. Ikaw may bulok kung sa English nag-uul, di ba sad? Ay, Ay, ano man ang manok human nilag inom og tubig? Muhangad mo yun na sila. Muhangad na sila guliat. Ampo man na sila nga, manilag inom, makaihi sila. Huwag mo manok na mangihi. Ay,